Okay, may gabi na tong tanan kutod sa naka-tune in ining maong live karon sa Facebook. I believe na mo nakaputa nga tanan na sa mayong panglawas o ang panalangin sa Ginoo way pagkakubas alang sa matag usa kaninyo. Sabi na sa atong mga ginsakpan diha sa Dumaguete o sa Mindanao o bisan pa din sa dapit sa Bayawan, Hinaki. O salamat nga nining gabiuna prayer meeting ron. Amo na ni agi sa live tungod kay niyaman ta nining higayon sa crisis pa, no? Pamanahuman ning quarantine. So, sa dili pa mi mo share ninyo og pulong sa Dios, awit sa amin ko sa kaawit para sa Ginoo. Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. Love you, Holy Spirit, you captivate my soul. Every day I grow to love you more. Come, Holy Spirit.
come to you. Come, Holy Spirit, fall afresh on me. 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 Father, we come to you tonight, oh God. We thank you for your grace, for your mercy. We thank you for everyone, Lord, that are tuning in, Lord, joining with us on this broadcast, oh God. Thank you, Father, that even through the lens of the camera, we can still worship you. We can still draw near to your throne. Father, in the name of Jesus, we come to you. We approach your throne of grace and mercy tonight. Lord, we know that apart from you, we can do nothing, oh God. So we come to you, Lord. We come to you with humble hearts. We come to you, Lord, with confidence that you are our Father, that you are our Savior, that you are a miracle worker. Lord, hallelujah. You are our healer. You are our deliverer. You are the rock on which we stand, Father. We thank you, Lord. Thank you. Thank you so much, oh God, for this time that we are gathered together. Lord, we thank you. As we bless your name, oh God, we continue to lift your name high. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Father, we give you praise and glory. We love you, Lord. We love you in Jesus' name. In Jesus' name, amen. Husband ko, mayang gabi sa tanan o sa laing usab sa laing dapit sa Tibok Kalibutan, tingali ay naglantaw na to ron sa dapit sa inline na to, tingali buntag sa inyong hadiha. Good morning. Good morning ninyong tanan. Good morning to all. Was. Good evening, Philippines. Good evening, Philippines. Okay. Salamat nga ni-join mo namo ron sa among live aging makahatag mi og ginagmay nga mga pagdasig sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi ining gabi una pinagi sa mga pulong sa Dios nga atong ibahin ining panahon karon sa crisis sa atong mga churches tungod kay wala kay katuguti sa atong gobyerno nga o balaod sa tanan nga natay social distancing o gidili ang magtigom o pagpundok-pundok o daghan o labi na ning pagsimba nga magdaghan ta. So amo nagpag-ampo nga kining maong broadcast karon makahatag gyapon ni og pagkaon sa matag-usa nato ka spirito kalag. So salamat sa Dios. Nag-join din nato ron pastor si Ate Miriam from United Arab Emirates. Salamat kay Day. Si John Rayford, si Bro John Ortega. And somebody also watching us from Minglanilla, Cebu. Si Bro Joseph and Joseph si Mrs. Pod nagtanaw gikan kuno siya sa Panbayongan City. Salamat sa Ginoo, no? And to all of you, if you want us to see sa inyong location, you can just comment your location so we can also give you some greetings. Okay, so dito magdugay, let's go to the Word of God so that we can meditate. And of course, ang ato aday mga kauban din hiron diri sa GCF Church, no? Si Mama, si Isabel, si Bro Rai, si Pastor Malvin, ban sa ilang mga kapikas at Marites, si Eden, marang man siguro kita na diri ron. Thank you so much. And welcome sa atuang midweek. Ngali na po yung mga kigsunan nato, enjoy nato ron. May gabi po niyo dinhang tanan, no?
atong tanan diha sa tagsa-tagsa nyo ka pinayanan. So, di ka maglangan, mo basa tag mga passage sa Biblia. Akong basahon diri sa sinulat ni San Lucas, ay kapitulo 18 din bahin gyapon ni sa mga pag-ampo, no? Bahin gyapon ni sa prayer, saka sambingay ni Jesus Christ ni usa ka byuda, no? So, nata sa Lucas. Lucas kapitulo 18. Okay, begin. Oh. Akong masahon diri sa Binisaya sa mayong balita ng Biblia ingon diri. Unya gisugilo ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo o dili gayud nila wad-on ang paglaom. Sa usa ka lungsod dihay usa ka maghuhukom nga walay kahadlok sa Dios o pagtahod sa mga tao. O may usa ka byuda ni adtong lungsura na nagbalik-balik pag-adto kaniya aron sa paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Miingon ang byuda, "Tabangin taon ako batok sa akong kaaway." Sulod sa taas nga panahon, ang maghukom ni dumili pagtabang kaniya. Apan sa katapusan, miingon siya sa iyang pagkaugalingon, "Bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios o pagtahod sa mga tao, apan tungod kay nagsige man og samok kanako kining maong byuda, panalipdan ko sa kunalang buhaton, kunalang ang iyang katungod. Kay kung dili ko kini buhaton, magsige siya balik-balik hangtod nga kaopsan ako pailaw." Og mipadayon ang Ginoo, pagingon, "Pamatian ninyo ang gisulti ni adtong daotang huwis. Karon dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw o sa gabi? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila o dalion niya ang pagbuhat ini, apan makakaplag baka og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot." Mao ni ang usa ka dako kayo nga sambingay nato ning tan-awon diri, daghang mga puntos ang Dios nga gisgutan ini. Kung tan-awon nato diri kining usa ka istorya sa Ginoo nga dunay usa ka babayeng balo nga pobre ning baluha, unya tingali giyatakan ang iyang katungod. Nya midangop siya usa ka maghukom, usa ka huwis. Nya kini nga huwis walay pagtahod sa Dios. Wala po siya giilang nga tawo nga respetuhan niya. Apan sa sinugdan kining maong huwis wa gyud magtagad sa babayeng balo. Pero sa dugay na yung balik-balik bisag wa siya tagda, ang pailob sa babayeng balo ug ang pagtuo nga tabangan gud siya sa kalahian. Oh, diba? So, wala gud siya napulaan. Wala siya napulaan. Unya bisan tingali og mahisgot nato ni kay sa unang panahon ang mga tao di man sama ron nga may mga salakyan na. Kung imong aninaw diri wa siya laing ka dangpan nga makahatag og hustisya sa iyang kinabuhi bahin ni ining kaso nga giyatakan ang iyang katungod. So, bisag wala siya tagda, wala po siya pasaligi nga pabalikon, pero nagsige siya balik-balik. Unya, ngayon diri ang Ginoo nga, tanawa. Niingon ang babae, niingon ang huwis nga walay kahadlok sa Dios. Bisan tuon wala ako'y kahadlok sa Dios o pagtawad sa mga tao, apan tungod kay nagsige man og samok kanako kining maong byuda, panalipdan ko na lang ang iyang katungod. Kay kung dili ko kinibuhaton, magsige siya balik-balik hangtod nga kaopsan ako pailob. Dito sa usang hubad sa Binisaya store, ingon dito nga, ako na lang ning dapigan ning bayhana o kining babayeng balo. Kay basig magsige ning balik-balik ko niya, maugtas na lang ko. Sa to ba,
kanang maugtas murag maniwang na lang isig balik-balik sa babayng balo ba nga mao gyapon murag plakang guba ba murag kuliling bagol ba nga wa na gilaing pulong nga kita na niya sir tabangi ko sir May kayo ma-follow up. may siyang follow up ang babayeng balo sa iyang hangyo so mao na nga nakadesisyon ginay huwisa sa pagtabang yun sa katungod sa babayeng balo kay ang babayeng balo wa man mo surrender. O di ba? So, wa man isa mo surrender. So, ang punto ani nga kining babayeng balo bisan pa og nakita niya murag permiro na kong dool malam kay tinagdan ang wis ikaduha wala gyapon ikatulo wala gyapon puro balibad balibad pero kining babayhan na wala gyud siya mapuli sa pagsigi og yango ngadto sa huwis. Wa gyud niya iya gining gihatagan og panahon nga iya tingaling baklay ni okay lakaw ba ning layo kayong dapit niya balik na pud siya to bisag way klaro ang iyang pag-adto. So ato aning kini man gud siya usam ni ka sambingay. So ato ang tan-awon ang kahulugan niini ug unsa ang atong maaplikar sa atong kinabuhi diha sa ato ang Kristohanon nga paglakaw. So kini ding hangyo sa Ginoo. Kinahanglan po rin ni og sama sa babayeng balo nga dili ta mapulaan sa pagbalik-balik sa pagampo sa Ginoo. Kana bang balik-balik og panahon ba? Tagaan ko na tayo mang Dios. Dili po ni ingon nga ampo nga din repetition, dili po ni mao kanang gitawag og pulong-pulong maway kapuslanan. Muna nga kini gitawag og pagtuo kay kung tanaw nimo ning istorya ang babae mituo bisag way paglaom. Natabangan gud siya, di ba? Ilimero adto way wa giimik, way tagad, tingali di pud matubang niya, sulugoon ray gipadto. Pero sa sige ginyang balik-balik ningon ang Ginoo. Paminawa. Ningon ang Ginoo sa iyang sambingay. Paminawan ninyo kining daotang huwis. Og dili ba? Niya? Og mipadayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti natong daotang huwis. Karon dili ba ang Dios maghukom dapit sa iyang mga kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabi? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? So si Jesus mismo ang nihubad sa iyang sambingay. Pero ang iya kaning gipanag-ing, iya bang una tong tan-awon, iyang gigamit ang pwede nga pinaka-worst nga panag-ingnan. O gani, daotang huwis pa gani ang iyang gipanag-ing. Sa ako ang para sa ako personal ani, ang punto ni Jesus nga kung ang daotang huwis malukmay mangani kung dili mo undang og yango kining balo, samot na ang matud sa Mateo 6, samot na ang imuhang amahan nga tuwa sa langit. Gani, mao na nga kung ang atong Dios gipanag-ing sa Ginoo ani nga nitabang aning daotang huwis, nitabang aning wa man gid ko tanaw nimo ni si kaluoy. Pero nadutlan din ang kasing-kasing sa siging balik-balik nining babae. Unsa paghani ang atong Dios nga Dios sa gugma? Nanaa na siya dahil gugma niya. Maglangan ba ang Ginoo sa pagtabang kanila sa mga katawhan sa Diyos kining mga gitawag og choosing people. Kita man mga anak sa Ginoo. Maglangan ba ang Dios sa pagtabang sa iyang mga anak nga nagpakitabang kaniya adlaw o gabi? So napasabot kini nga sa mga anak sa Dios nga doon na gyud pagtuo nga tubagon gyud sa Ginoo yang mga pagampo. Maglaom po di para nato ron nga nagatubang aning krisis. Daghan kayo nga kauban nato sa pagtuo nga Kristohanon sa tibok nga kalibutan gani makakita ta daghang mga post sa social media nga ang uban na nagluhod diha sa kalsada nga nagampo no o niya ato ning kakuhaan ba ang pagdasig nga sama ni ining babayeng balo nga bisan pa kun wala siya gidungog sa permiro niyang dool ikaduhan niyang dool wala gihapon siguro siya gidungog pero wa gyud siya napulan sa iyang paggahin sa iyang oras sa iyang kusog iyang energy sa pagduol sa wis kay kabalo isang wa maging makatabang niya tinuod na
Wa man gilaing makasulbad, makahatag og pabor, makalaban sa iyang katungod. Wa man gilain, wa naman siya laing adtuon. Wa na siya. So, Sa ato pong sitwasyon ron, kung atong katunan nga sama niining babaeng balo nga kabalo gyud nga ang answer gyud aning ato ang giatubang nga krisis. Dili gyud ang unsa pang lain nga source sa tubag. Pasalamat ta sa Ginoo kung dunay vaccine nga moabot. gani. Salamat ta sa mga frontliners, we really appreciate. Pero ang pinakanindot yun nga himuon nato nining panahon sa krisis sama nining babayeng balo nga di tapulan sa pagduol ngadto sa Dios sa mga pagampo, sa mga pagsimba, Paghangyo. sa mga paghangyo nato niya nga ang atoang sitwasyon mahatagan og kasulbaran. Gani. So sama ni ining babayeng balo nga wala gyud siya mapakyas. Wa gyud. Na unsa pa ka matud pa dire. Pero dili sa katapusan ba ato ning pamanadungan ng bersikulo 8 ba. Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat nini. Apan, dili sa katapusan apan makakaplag baka og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pagabot. Now, tanawan na din na, doon yung gitawag apan, tingali, kini siya, kini sabi niya sa babayeng balo, o nisurrender ni siya, nawala ang iyang pagtuo. Diba? Nawala ang iyang pagtuo. So, bisan pag nakaduol siya sa permiro, Oo. pero wala siya nagpadayon, Wala siya nilahutay. wala niya po kwintada kay wa may punto. Oo, kay, kuwan man siya, kini, wa man siya mupadayon nga, siyang pagnawala man iyang pagtuo nga tabangan siya atong uwis nga walay laing makatabang niya. So, tanawon diri apan magakaplag baka og pagtuo ang anak sa tao din sa kalibutan sa iya unyang pag-abot. So nagpasabot gini nga ang Ginoo nangita gid tawo nga mulahutay gyud sa iyang pagtuo. Kani nga punto ba nga namahayag ang hisgutanan ba? si Jesus mismo ang namahayag nga niingon siya nga makakaplag bakha og pagtuo ang anak sa tawo sa iya unyang pag-abot or pag-anhi. Now, kabalutan nga the events that are unfolding sa ato karon, klaro na kayo nga mo ni siya mo usher sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo. So, kung atong tan-awon ang kasulatan, klaro kaayo nga niining panahon na sa diyang sama sa babayeng balo nga wala na tay laing kapadulngan kundi ang Dios. Ang imposible kayong butang kaniadto nga i-shutdown ang simbahan, mahimo tang mapriso sa atong kaugalingong mga balay. Imposible kayo bisan gani murag tang nagtan-aw og salida nga makaingon ta nga tinuod ba ni or apil ko sa eksena. Gani. Pero ang klarong pagkaistorya, ang imposible kayong butang nga atong una-unaon nga isa ingon ana lang kadali day pwedeng i-shutdown ang sistema sa kalibutan, ang normal nga dagan sa kalibutan kada adlaw pwede day sa ingon ana kadali mahimong i-shutdown siya. Makita nato nga ang Biblia nagakahitabo sa ato agayod saksi ta sa atong mga mata. Kabalutan nga niining panahon na ang atong dangpan, ang atong dalaganan, ang tubag gyud, ang tinubdan sa tubag dili ni bisan kinsa kun dili ang Dios. So, kung atong tanawon karon, ang pangutana dinhi makakaplag bakha siya og pagtuo sa adlaw niya sa iyang pagbalik. Mao na niya. Ang pangutana dinhi karon, taliwala nining pandemic, kung ang atong pagtuo diha sa Ginoo, kumusta man? Active pa ba? Lig-on pa ba? Hindi pa, wa ba ka full og sige hulat sa internet nga magloading kay para ra gud nga makapiloship ka. Wala ba ka full nga sa imong sitwasyon sa pag-alaga mo sa asa naman ang Ginoo mura magwa gitubag, mura mag si daghan man kay nganuktok pero mura wa mo gitubag. So kumusta man asa man dapit ang level sa atong pagtuo, asa man dapit ang sistema or kahimtang sa atong pagtuo niining mga panahon na kay ang dako nga pangutana inig anhi unya sa anak sa tawo magkakaplag ba siya pagtuo? Mao mo na ipangita sa Dios. Ko ang pagtuo nga kanang gitawag og solido ba? Kay
ang ato usa sa makagrado sa atong pagtuo, way lain kita ra pud mismo. Kita ra sa atong kaugalingon. Now, tingali usa po ni siya ka dako kayong pagsulay sa atong pagtuo. Kay makita gyud karong panahon na og kinsa di matinud-anon sa Dios. Kinsa gyud duna gyud pangandoy nga ma-fellowship yung pagbalik o maka-fellowship yung pagbalik sa normal nga kahimtang ba. Pero ang uban po tingali, kung nawala ilang pagtuo, nalipay na lang po. Nga, Ay, salamat. ay salamat kay wa na isimba. Domingo, ang libre na tayo. Oo, isang asa na tama ito ani. Pag gusto na tagtulog, mabot alas 10 Oo. ani. Muna nga, kumusta man ang imong pagtuo? Okay, ang pinakadako nga pangutana ni mga igsoon ko diya sa Ginoo. Ang pinakadako nga pangutana ni Jesus. Dire Makakaplag. dingon siya, makakaplag ba siya, matod pa niya, apan makakaplag ba kaha og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot. So kabalutan nga ang Ginoo ni Saad nga moabot gyud siya, mobalik gyud siya sa takda nga wala na to damha. Gani nining panahon na karon, klaro na kaayo nga mao ni panahon sa pagtukaw, dili ni panahon sa pagkatulog. Muna watch and pray ba? Oh. So, atong isgutan karon nga sama niining babaeng balo nga dili ta mosibog sa ato ang pagduol ngadto sa huwes, ngadto sa Dios. Ngadto sa Dios. Dili ta mosibog bisan pa akong tan-awon mura magwala siya naminaw. Nagkadaghan man ning kaso sa COVID-19. No. Bisan pag ingon na ang sitwasyon dili na siya igong rason nga mosibog ka kay sama niining igong balo, niining babaeng balo. Ang dako kayong pangutana inigbalik inigabot unya sa anak sa tao. Kumusta man ang imong pagtuo? Mangitaon niya ang imong pagtuo. Di siya moingon, kumusta man imong balay dako kayo? Oh, kumusta man imong passbook, kumusta man imong bangko, imong negosyo. Kumusta man imuhang aping hamis na ba wala bay bugas? O kumusta ba ang pangitaon sa anak sa tao? Dili ang imong na-acquire nga position, kundi ang iyang pangitaon ang imong pagtuo. Ang imong pagtuo kay matud pa din makakaplag pa ka siya pagtuo ang anak sa tao si Jesus Christ ni nga mobalik inig-anhi niya sa kalibutan. Di gyud mangita ang Ginoo unsay imong naangkon Sa imong naangkon sa na imong mga material nga butang inigbalik niya hinumdumi na bisag imo patanan di ka kaingon sa Ginoo di aray mansion ako sa Beverly Hills di ako mansion sa mga prestigious mga ilado kay mga subdivision dinhi sa Manila ba or Asawa dili niya pangitaon kana nga mga naangkon nimo kundi ang iyang pangitaon ang imong pagtuo. Kumusta man bisan pa sa tayog nagpabilin ba kang naggunit sa imong pagtuo, nagpabilin ba kang matinud-anon sa Dios bisan pa sa tayog sa imong pagtuo samot na nining panahon karon sa krisis. Kini manggod, kini bang panahon na ron. Ang yawa ni nagakatawag yon kay na-close man giniya ang mga pagsimba sa mga tanang churches sa tibok kalibutan. O, di ba? Ni kuan siya, nilampos sa iyang plano nga wa na mosimba sa Dios. Pero dili nato ni himuong katarungan. Na dili ta makapadayon sa atong pagtuo. No? Muna, kay naa naman ta sa atong tagsa-tagsa kabalay karon. Atong ipakita nga, makamautang musimba, makamautang mampo, bisag naata ta sa atong balay, naata ta sa atong kwarto. Kaya ron makita si Ginoo nga ang atong pagtuo nagpadayon. Si Kuya Bong sa Ireland pastor nag-join nato karon. Matod pa niya mao na giingon sa Mateo pastor nga ang mulahutay diha sa pagtuo hangtod sa katapusan. Maluwas Mateo 24:13. So kung atong tan-awon karon, ang atong yung klaruhon ani nga krisis man o wala, ang pagtuo nato ipahiluna nato sa usa nga di gyud di siya mapukan ba? Walay lain na kundi si Ginoong Hesus. Ang bato nga diin gisalikway sa mga magtutukod. Dito nato itukod ang atong pagtuo. Mubagyo man, mubaha man, muburos man ang hangin, kabalo ka nga ang imong balay sa pagtuo, dili gyud ma-wash out kay imo mang gitukod diha ni Jesus. Oh, mao na siya.
Muna nga karon marag panahon na ni nga marag gibagyo ta ba? Gibahaan ta sa mga pagsulay ni ining tibok kalibutan pagid nga pandemic nga marag gi-insert jud sa atong kaaway nga marag mahadlok na ta, no? Gani matutag mga tiyanggihan, matutag merkado o asa dapit patumbon katong aron nga mawala ang mga virus o pahinawon gyud ka. Which is maayo. Okay man na siya. Oh. Pero mura bag na-insert na gyud sa kasing-kasing sa mga tao nga kining kahadlok ba? Nya kun imong tanawon na ning kahadlok sa unang Juan kapitulo 5:18 nga ang gugma sa Dios wala kahadlok. Ang gugma adya sa gugma wala ang kahadlok. Ang hingpit nga gugma mupalayas sa Mupalayas kahadlok. sa kahadlok. Perfect love cast out fear. Oh, mao na siya. Muna nga ang ato bisag inani nga sitwasyon nga murag ang kalibutan na ay gikahadlokan pero di nato ni padak-on ang kahadlok sa atong kasing-kasing. Padak-on nato ang gugma sa Ginoo kay matod pang Apostol Pablo. For to me to live is Christ and to die is gain. Oh, di ba? Mabuhi man ta na atas Ginoo, mamatay po ta na gyapon ta sa Ginoo. Sa may problema na. So ang problema lang bubulag ka sa Ginoo. Mawala ang imong pagtuo. Samtang na malandong bitaw ko ganiha ba pastor. Samtang nagkalot mi sa Atabay ba. Dito ko mga 25 sa lalom na gyud sa Atabay. Lalong na kayo. Wa pa may tubig so gapadayon mi og kalot. Wa naman ko'y madungog istorya dito sa babaw kay layo naman kayo so dito ko sa ilalom. Namalandong ko. Namalandong ko sa panghitabo. Sa ato karon namalandong ko nga tinuod na ata sa panahon nga makuyaw nga panahon. Tinuod na we are living in a very dangerous times. Pero usa na kanawong. Ang another nawong is nagpuyo ta sa usapod ka makapa-excite kayo nga panahon. Duha ni kun atong tanawon, pwede tang ikaw lang gyud ang mopili. Pwede kang mupuyo sa kahadlok nga kining panahon na kuyaw kayo kay basig takbuyan unya ka sa COVID-19. Unya magpuyo kaniana nga kahintang sa imong kinabuhi. Di na ba ka kasalig og tinud-anay sa Ginoo tungod kay nahadlok ka. Naanay kahadlok na hinuon. Nga hilabihan nga kahadlok nga muna ni dumala sa imuha. Or pwede kang magpuyo, ang ikaduha, pwede kang magpuyo sa kanang ginatawag nga kahinam nga ang imong manluluwas taniabot na gyud. Oh, mao ni siya. Murag naghinam-hinam ta nga murag kining rapture ba nga si mahitabo na gini siya. So muni nga kita di ta makuan, di ta maluya sa atong pagtuo. Bisan pag unsa kadagko sa pagsulay karon, paano kita sa atong pagtuo? Padayon kita kay ang pangitaon sa Ginoo pagtuo man nato. Unsa man ang imong pagtuo ron? Asa naman ang grado sa imong pagtuo? Muna. Si Kuya Bong, grabe ka. Gusto mo participate. Salamat kaya. We really enjoy your comments. Matod pa niya, amen. Ang kamatayon sa mga anak sa Dios kadaugan. Pero sa karon nga situation, doon na santay kabalaka sa tawhanon nga bahin. O syempre, natural yun na siya. Dili na ingon nga mukuan. Pero ingon ani mo na, murabag ang kabalaka, moabot na siya, dili doon na nato makontrol. Moabot na siya. Pero ang makontrol na to, kung unsa siya kanugaya na itong gipatiner sa ato ang kasing-kasing una-una. Ang pag-abot sa kabalaka, watay kontrol na. Pero kung unsa ka katas-a, pinakakauras nga nabalaka, naakay kontrol na. Kaya naman, the moment na balaka ka, pwede na nimong i-apply din ang versikulo nga cast all your cares upon Him, for He cares for you. So, kay counter kanunay. Which is, sa ato ang panahon karon, we encourage you to be very cautious, especially kung maatong mga public places. Kinahanglan nga, mabinantayon mo, mga gi-advise sa gobyerno, hala, buhatan na, nga maghugas og kamot, mga personal hygiene, tanan, magmask, ato na tanang himuon. Pero, dili na kinahanglan nga maoy magmudumala sa imong kinabuhi, labaw kaysa imong pagtuo sa Dios. No na siya. So, kining
pag-amping, na, sure mo ko na. Pero ang atong i-conscious na to, naagay maabot na to ng mga kabalaka, manguna-una na ito sa mga saad sa Dios. No? Ato dahil na asang saad sa Ginoo, mga pulong sa Dios nga, sa labi nga malandong kada sa Salmo 91, grabe na diha ang mga panalipod sa Dios na to. So muna nga, di na ginata parion ang kabalaka o kahadlok sa atong kasing-kasing. Parion na to ang pagtuo o ang gugma diha sa Ginoo. Now, balik ta sa atong topic. Ang atong topic is pagampo ba? Kaning prayer nga malahutayon. Dili tong pagampo nga wala ko paminawa. Sige, di na lang ko. Kining klase nga pagduol sa babayong balo, talagsaon Kaya bisan pag gaunang balibad, wala gid matandog iyang pagtuo. Gyud. Mao nga sa katapusan na angkon yun niya ang iyang gipangayo. Now, dili ko maingon nga ang Dios pareha ni ining dautan nga huwes. Ang Dios di pagani ka makapangayo na sayod na gani siya. Now, ang ato ang gunitan nga mga pagdasig mao ni. Kung ang daotang huwes natandog gani tungod kay wala gyud miundang ang mga babayeng balo, samot na ka ang imong Dios nga naa sa langit nga matud pa sa imuhang Biblia, usa siya ka amahan, no? Usa siya ka amahan nga kun ang amahan nga yutan-on bisan pa sa tanang kapakyasan, di gani mohatag og bitin sa iyang anak. Nariyan sa kapatid, diretso. Sige. Akong basahon sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 7 hangtod ni sa unahan. Pangayo og kamo paghatagan, pangita og kamo makakaplat. Panuktok og ang pultahan ablihan alang kaninyo. Dako kay nga mga opportunity. Kay ang mangayo hatagan og ang mangita magkakaplan og ang manuktok ablihan. Kamong mga amahan, nagisguting amahan na pod. Hatagan ba ninyo bato ang inyong anak kung mangayo siya pan? O hatagan ba ninyo bitin kung mangayo siya isda? Kung kamo nga mga dautan mahibalong muhatag og maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa kaha ang inyong amahan nga atoa sa langit? Muhatag gayud siya sa mga maayong butang ni adtong mangayo kaniya. Buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga ilang buhaton nga anak kaninyo, kini ang kahulugan sa balaod ni Moises og sa pagtulunan sa mga propeta. Na matupad kamo nga mga amahan, amahan nga langit nga yutan-on, sutan dire. Makamao maging muhatag og maayong butang ngadto siyang mga anak bisag dautan pang amahan. Unsa pa ka nga atong Dios? Kung kamo nga mga dautan mahibalong muhatag sa maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa ka ang inyong amahan nga atoa sa langit? Muhatag gayud siya sa mga maayong butang ni adtong mangayo kaniya. Para ito ra ang Morning. pagyapon. ni abot yun kining babayeng balo nga gihulag ko ay rin. Ang bot pasabot nga mensahe sa Dios ani para nako personally, para nako mo ni. Di gyud muundang sa atoa nga pagduol ngadto sa Dios. Bisan pa sa tanan nga sitwasyon or sa tanan nga imong gihuna-huna nga murag wa katubaga, murag mahigahilom siya, murag sa imong paminaw. Wa man gi epekto pila naman. Una-una ko nato si Abraham gihatagan og saad sa Dios, pila edad niya? 75 pa. 75. Niingon ang Dios ngadto kang Abraham, makabaton ikaw og anak. Mahimo ikaw nga amahan sa daghang mga kanasuran. Pagka 76 ni Abraham na ba siya anak? Wala pa no? Wala pa. Pagka 80 na ba siya anak? Wala pa gyapon. Og ikaw si Abraham, ingon siguro ka Hindi ka, marag-aran ko man itong 75 ako. May posible man ito. 80 na. Paita naman kayo. Hindi naman gining. Hindi naman kaya. Tanawa na si Abraham. Si Sarah, yung asawa, binta na. Sa pamantaway, binulan na naman. Katawan naman kayo na. Pero, nagpadayong isya ito.
hangtod nga nitungan gyud ang gisaad sa Dios. Niabot kid ba? Kay wa man siya mo mula nilahutay man siya siyang pagtuo. Ngay bersikulo diri sa Roma 4:21. Lagi Roma 4. Nga matod pa dinhi, gisgot man ta ni Abraham no. Matod pa dinhi. 4:21. Kay nasiguro niya nga ang Dios makahimo gayod sa pagtuman sa iyang gisaad. 22. Busa si Abraham gihimong matarong sa Dios tungod sa iyang pagtuo. Pero kung atrasa na to dinhi sa dapit sa bersikulo 18, Roma 4:18, matod pa dinhi, mituo og milaom si Abraham bisan sa panahon nga wala na siya'y paglaom nga makaanak pa. Balik pero agad kayo. Kaya ato pa niya, busa nahimo siyang amahan sa daghang mga nasod, sumala sa giingon sa kasulatan. Ingon sa kadaghan sa mga bituon ang imong kaliwat. 19. Hapit na siya mausa ka gatos ka tuig apan bisag nagkango-kango na siya. Bisag nagkango-kango na siya og si Sarah dili na makaanak, wala siya kawad-ig pagtuo. Kita nimo na? Wala siya kawad-ig pagtuo nga makaanak pa sila. Wala siya kawad-ig paglaom nga matuman gayud ang gisaad sa Dios kaniya, kay ang iyang pagtuo naghatag man kaniya gahom ug gidayeg niya ang Dios. May punto siya. Kay nasiguro niya nga ang Dios makahimo gayod sa pagtuman sa iyang gisaad. Amen. Diba? Kung sa Tagalog pa, Diba? kailangan pa bang i-explain yan, di ba? So, kung atong tanawon, oo, sa atong panahon karon, yes, we have a crisis. Si Abraham na apod. Si Sarah na apod. Puros may crisis. Puros sila may problema. Bag-oro ba ning krisis? Dili oy. Sa una ning krisis. Muna nga, ang tanan, doon na siya doon na mga problemang giatubang ba. Pero ang puntos gani nga istorya, nga sama sa babayeng balo, si Abraham, wag yun kahutlig paglaom, bisag tanaw nimo nga, wala paglaom. Misali gayud siya nga ang Dios makahimo gyud sa pagtuman. Dili gyud sama sa tao kang usaad, way tuman-tuman. Anak kanindot mo gud usahay matuman, usahay dili. Pero ang Dios, nasiguro ging Abraham nga once nga mamulong ang Dios, matuman gyud. Para nako, ang punto na pud niini pastor. Kini bang si Abraham ba nakailag yun sa Dios? Tama na siya. Kay kung ang Dios nga tong gialagaran, di ginato mailhan kon kinsa siya, unsay iyang mahimo, siya kon manaad, ug unsay mahimo sa iyang gahom. Kung dili nato na masayran ug mabutang sa tong kasing-kasing nga kanang kinasing-kasing gyud ang imong pagsabot niya na. Nabang doon na kay ginatawag nga suod gyud nga pag-ila kung kinsa ang Dios. Kanang knowing God gyud. Kanang imong pagkaila kung kinsa siya. I really believe nga pwedeng maluyahan kasi ang pagtuo kung wala gyud ka nakaila sa Dios. Kinsa imong Dios. So, unsaon man nato na nga aron nga mapariha ni Abraham nga bisan pa og nagkango-kango na. Musta man yung mga pagtuo diha nagkango-kango na ba? No? Salamat ka nga karon di ka pareha ni Abraham nga nagkango-kango na. Si Abraham nagkango-kango na. Pero sa gihapon niya, maintag ang gisaad niingon ra nga ang gisaad ba dili anak ba? Anak man goy gisaad. Anak yun. May tatag mingon nga tagaan ti kag yuta sa makadaghan sa bituon sa kalangitan o doon sa imong kabtangan. Anak man. Anak unya hapit kamo na. So, kinahanglan gyud si Abraham mo tuo. So, og naay mga tanan atong Abraham sa nagkango-kango na siya hapit na siya mo 100 years. Manoy Abraham? Tuo pa kang manganak si Sarah? So, unsa may itabog ni Abraham? Kay wa man siya kawali pag manganak mo lang. Di ba? Sa English, nindot kayong word sa English, pastor. Okay. Matod pa din being fully persuaded that God was able to do. Kining word ba nga
fully persuaded. Bitaw. Sa Binisaya ni, kung nato ning Binisayon, mahubad na to mi sa pulo nga ginaingon nga hingpit nga nadani. Kaning nadani, kung ang tao gani madani na, di na gina niyo pwedeng ibalik. Muna giingon sa sinultian sa karaan ba, pastor, na maliso pa'y bukos kawayan Karon. kaysa pagtuo ni Abraham. Kana maliso pa'y bukos kawayan. Naaba ka, nakakita ba ka nga naliso ang bukos kawayan? Idiomatic ba? Idiom na. Pero si Abraham na, he was fully persuaded. Hingpit siya nadani. Wa nagi makalangkat na kining Dios. Bisan pag nagkango-kango ko, tuman yun yung anak. Na-brainwash ka siya ba? Brainwash siya. Sa pulong si Ginoo, brainwashing ka siya. Kaya ano, ang Ginoo ni saad niya, yung gidawat yun, ang saad yun sa Ginoo. Now, kung ato ning hatagan ang pananglitan karon, among basahon ning saad sa Ginoo para nimo, para natong tanan, sa diha nga mag-atubang ta og mga katalagman. Kay dunay gisaad ang Dios sa tagsa-tagsa kanato, nga kun ato lang yun kining ibutang sa kasing-kasing, nagtuog yun ko ang matag Kristohanon, di yun magpuyo ilalom sa kahadlok, kundi magpuyo yun siya ilalom sa pagtuo, nga ang Dios makahimo sa pagluwas niya. Diya sa Ephesians 3:20 niya, He is able to do exceedingly, abundantly, and above all that you can ask or think. Imagine that. So, kung imong tanaw na, naisaad ang Ginoo sa imuha, especially niining perilous times nga ato karong giatubang. Now, atong basahon kining Salmo 91. Ana. Kay balay nindo tani na. Diri ta sa Bisaya kay klaro pa og tin-aw pa ni sa pinakatin-aw nga madungog ni morong kagabi. Ayan pa sa utong totok ba? Sa Salmo 91, matod pa din sa pulong sa Ginoo. Paminaw og mayo. Kadungog ani pero kini nga translation ganahan kay kuan ni pastor. Matod pa din ang mudangop sa labing magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Tanawa? Grabe. Unang punto, kinsay imong dangpan. Dini ang mudangop sa labing halangdon, kisa man ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. So una sa tanan, ang issue is kinsay imong dangpan panahon sa mga katalagman. Okay. Muna nindot kayo nga pangutana ba? Say kung mamalandong po ta atong babaeng balo ba, pastor ba? Nga, kung imong tanaw itong babaeng balo nga nihikap pa sa sidsid ni Jesus Christ. Oo. Katong nagtalinugo. O nga, gitalinog ka, nagtalinugo. Kanya, kung imong basahon ang istorya, nahurot ang iyang kwarta sa pagpatambal sa naganlaing mananambal. O, usa pa siya huna-huna nga muhikap ato pag-abot ni Jesus Christ. Nahurot ng kuan ba? Gasto ang iyang pag-abutan. Wa gyud maayo. Pero sa dihang ni tuo siya nga bisag makahikap rin sa sid ni Jesus Christ. Maayo siya na ano siya. So, una gyud kinsay atong dangpan. Paminaw. Ang mudangop sa labing halangdon, he who dwell in the secret place of the Most High. So, he who abide. So, kung natong tanawon, versikulo 2, makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban og tigpanalipod, ikaw ang akong Dios og kanimo nagsalig ako. 3, gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay kagayod niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Bilang COVID-19 ani. Apel na. Kanang maingon ang pulong sa Ginoo, saad niya ilikay kagayod niya sa tanang sakit nga makamatay. Apil ang COVID-19 na ilikay ka sa Dios. Now, kung na kay pagtuo, gunita nimo na nasaad sa Ginoo, dili ko mutuo nga magpuyo gihapon kas kahadlok. Tinuod na. Kung naa kay pagtuo sama ni Abraham nga mutuo gyud ka ilikay ka sa Ginoo gikan sa sakit nga makamatay. Sa 4, tabunan kaniya sa iyang mga pako ug dili kagayod maunsa ubos sa iyang pagatima. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Iban ka, daghang mga tao ron, daghang kay mga hugot line sa Facebook, pastor. Wa gi kunoy ni unong nila. Wala forever. Wala gi forever. Pero ang Dios, ang iyang pagkamaunongon, muunong gid ang ginawa. Matud pa din magabantay ug manalipod kanimo. 5, dili ka unya mahadlok sa katalagban sa kagabion.
usa mga audio nga naghadyong panahon sa adlaw. Gabi di ka madlok, buntag di ka madlok, usa mga sakit nga mohampak diha sa kangit niya. No? Sakit gyapon. Pila niya. Usa ka daotan nga mulaglag panahon sa adlaw. 7. Mahimong mga pukan ang 1,000 sa imong kiliran na 10,000 libot kanimo nilibog gyud ang mga pukan karon pastor. Apan dili kagayod maunsa. Pero matud pa rin apan dili kagayod maunsa. Ug moingon ang pulong sa Ginoo nga di kagayod maunsa ba kana? Ug naar kay pagtuo di gyud ka maunsa. Saad man sa Ginoo? Matud pa rin makita mo unya unsaon pagsilot ang mga daotan. Kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. That is the biggest key aron nga naay makapanalipod ug magbantay nimo, himua ang Ginoo nga imong dalangpanan. O yang tigpanalipod, walay katalagman nga mudangat kanimo. Ug walay kadaot nga moabot duol kanimo ug sa imong puloy-anan. Apil ang imong pamilya. Apil din ang pamilya. Napaginindot re. Matud pa din pabantayan ka sa Dios sa iyang praise the Lord. Hallelujah. may nga naman. Wala gid ni gwardiya ba? May pamo na iro. Kami wala gyud. Pero inon ikaw kun anak ka sa Ginoo na ay gisugo sa bantay nimo ang iyang mga anghel. Amen. Amen. Matud pa niya dinhi aron sa pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Nara. Naabay nabiling dapit ani? Wala. Bisan asa ka sa puwangon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug ang mga bitin, ang mapintas nga leon ug ang mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon. Kinsay nag-ingon? Ang Dios. Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong niila sa akong ngalan. Nara. Kumusta naman ang atong gugmas Ginoo? Mo na idakong pangutana. Luwason ko kadtong nahigugma kanako. Kining nahigugma o may pagtuo. Kuyog ni. Napaginindot, pastor. Napagyo siya. Kay matod niya, sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko kayo sila. Tanawa. Ang atong Dios dili gyud bungol. Maguban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Tanawa. Kita nim na dili assurance nga abi kay naa kay Dios, di na ka maglisod. Naagi akong kay kalisdanan. Pero ang nindot kay giubanan. Ang nakanindot lang ang kalainan sa walay Dios o nimo nga naay Dios. Sa ilang kalisdanan walay Dios nag-uban nila. Pero sa mga nahigugma sa Ginoo, matud ba dinhi o sa mga nahigugma kanako, matud ba niya, mag-uban ako kanila sa ilang kalisdanan, luwason ko sila og pasidunggan. Tanawa. Pag kanindot igay sa Dios. O sa 16, gantihan ko silang taas nga kinabuhi. O luwason ko gayod sila. Salamat sa mga food supplement Salamat do sa nga Diyos. ato ang mapalit sa merkado. Salamat sa mga nag-advertise nga mao gini ang makapataas sa kinabuhi. Pero ang klaro gyud makapataas sa kinabuhi sa diyang ang Dios himuon imong dalangpanan. Ang Dios imong higugmaon. Ang Dios matud ba dinhi imong sangpiton. So, naara man dai diri tanan pastor. Ang problema lang mo gud usahay sa ato pagtuo ra gyud problema. Naman. Tingali usapon usahay mawala atong pagtuo kay tingali talagsan lang purno manandong sa Ginoo. So inaap nga kining mga mensahe ng gabiuna ba nga nakapapukaw o nakapadugang sa imong pagsalig sa Dios. So ako kang gidasig nga karong panahon sa krisis sa tibok kalibutan, atong ipakita nga sama sa babayeng balo nga di kita mulunga sa atong pagtuo, sa atong gidangpan nga ang Dios kayo. Ang atong Dios dili sama sa daotang huwis. Ang Dios gugma. Ang ipangita lang sa Ginoo ang atong pagtuo mula hutay batang dili. So ako gyud kasigon og pamalandong karon og unsay grado sa imong pagtuo sa imong kinabuhi. Unsay grado sa imong pagsalig sa Dios. Ikaw na grado ana kay ikaw po'y nahibalo. So tan-aw nimo murag 75% ra. Pwede ka nga imong patasaan sama sa babayeng balo, mihatag isang panahon. Mihatag siya og
taas nga panahon sa pagpailog, pagpadayon sa pagpakitabang nga gitabangan gid siya. So ang atong Dios nangita gid sa atong pagtuo nga ug magpadayon na kita sa atong pagtuo. Kining tanang saad sa Salmo 91 naa gini ato ginituhuan. Bisag wa ta kakita aning mga protection gi-protect sa Dios nato kini mga anghel nga gi-assign sa Dios nato. Pero malipay ta kay kining pulong nga tinuod man eh. Amen. Tinuod man eh. Muna nga ngali naghuna-huna ka daghan kay kag mga kuan ka ng mga kaaway pero naa day dako kay protector basta ang Dios mudangog pratas dalang paano na to nga mao ang gamhanan sa tanang mga gamhanan ang Dios nga walay makalabaw sa tanan. Sa inyo nga naka-join paghihapon sa mga karon, this is our midweek and this is always the time sa among corporate prayer. So, pwede ninyong i-comment ang inyong mga prayer request and then we will pray para sa inyong mga prayer request. And of course, para ninyo mga praying folks nga nakakaroon din mga intercessors nga nagtanaw namo, we encourage everyone join us nga mo pray para sa unas tanan diri sa ato ang kapupunan sa Pilipinas, sa atong nasod nga Pilipinas. Atong iampo ang atong presidente nga makahimo siya og mga wise o mga godly decisions, padayon ang iyang pag-administrar niini nga nasod. Atong iampo ang tanan sa panggobyerno, especially those who are really kanang in charge sa mga frontliners, mga doctors na to, mga police, mga sundalo, mga gatinda sa mga tindahan, sa grocery stores o sa mga markets. Atong i-pray kay without them lisod jud ang kinabuhi, no? Pero salamat nga nani sila gipahinuna sa Ginoo. Atong iampo nga padayon sila nga ligunon, ay likay sila sa mga mga sakit o balatian. So atong i-pray na. Also we will pray for the whole world nga kini nga situation karon imbis nga makapaluyan ni sa atong pagtuo, ato ning iampo nga kini nga sitwasyon makahimo no ni sa katawhan nga mutuaw ug mutawag sa Dios sa pagpakitabang, magdala og revival or dako nga pagbalik sa mga tao ngadto sa Ginoo. Dili lang hundreds kundi abot og kanang thousands or millions ba ang muila sa Ginoo human niini or taliwala niini nga pandemic. So atong i-pray na. We'll pray for all the pastors, mga ministro sa ebanghelyo. Atong iampo sila because abi ninyo mga igsoon, wala mi kasulay ako pastor, si Papa pastor na sa dugay panahon, hapit na mo 40 tuig na pastor. Pero sa tibok kinabuhi, this is the first time nga ang mga pastor po maka-encounter og pandemic. We don't know how to really deal niini nga panahon. No, walay simba, walay fellowship, but pasabot ana ang pastor pod. Kuan gyud kanang atong tanawon dili. Siyempre, dunay bahin ang pastor diha sa mga halad og ikanapulo. So kun walay tigom, but pasabot nga ang bugasan pod sa pastor dili pod ingon ana gyud ka stable, pero pasalamat mi sa Ginoo wala gyud pod mi nagutom. God is really faithful, but we are praying dili lang namo kundi for all the pastors out there nga unta makakita pod sila, makakaplag pod sila sa kahibulungan ug supernatural nga pagtangbo sa Ginoo taliwala nining panahon sa krisis. So iyan po na to ang mga kapasturan. Dayon siyempre ang atong mga pamilya o ang mga panginabuhian o labaw sa tanan nga mubalik na sa ang atong mga kinabuhi, dili na ta ma-precious balay, dili makapanangyaw na kuta, dili lang online kundi bisag personal. So we will pray, no, nga labaw sa tanan ang kabubuton gyud sa Ginoo may matuman og kakaplagan sa Ginoo ang ato ang pagtuo sa takna sa iyang pag-amo. Amen. Re-request, pastor, para sa akong pamilya uban sa akong mga kaparintihan nga makabaton ng kalawasan. Di ka ni Bro Joseph from Minglanilla, Cebu.
Ito na i-pray, bro. Salamat kayo. Those of you who are still watching us, pwede nyo i-comment ang inyong prayer request. Or if that is, kung di ka ganahan nga daghan ang makabasa, you can send us a message, no? A private message na lang nimo. Kaya we'll still pray. Isang pag offline, we will pray for it. Hallelujah. So while you are typing your prayer request, if you are typing, no, we will sing a song. Awit tawag ko sa awit. God will make a way. Salamat o Diyos. Doon nagagin kay mga pamaagi, Lord, na dili na mo kasamtan. Salamat sa imong gugma sa mata ko sa kanamo. Salamat o Diyos na mailagid na mo Ginoo kung kinsa ka nga Diyos nga among gituuhan. Kinsa ka nga Diyos nga among galagaran. Ikaw ang Diyos na galagaran ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, Ginoo. Ikaw ang Diyos na dili gid mo pakyas sa imong mga saad, Ginoo. Salamat Lord nga among pagtuo padayon kini Ginoo nga among makuptan sa tagsa-tagsa namo nga kinabuhi o sa tanan Ginoo nga imong makaanakan sa tibuok kalibutan. Lord, nag-ampo ako Ginoo nga imong ipadala nga imong mga revival sa matag kasing-kasing, matag katawhan Ginoo nga nagpadayon ngayon sa pagtuo ng kanimo Lord. Salamat o Dios nga ining kagabion sa tanan nga dunay mga prayer request o Lord God na lantaw ka na mo karon ini nga broadcast. Nagampo ako Dios imong panalanginan. Sa pa Dios sa prayer request ni Ihano Joseph Lord God, i-bless yan iyang pamilya Ginoo. Salamat sa imong mga proteksyon panalipod sa imong anghel Ginoo. Sa pa Lord sa iyang mga kaparintihan na makabatong punta ko kaluwasan diya kanimo Dios. Lord, sa mga bisan pa sa uban karon dinis Pilipinas sa ubang dapat sa kalibutan sa tibuok kalibutan Ginoo ang nagtuaw kami diha kanimo karon Lord, pasidunggi ang among mga pagkampo Ginoo. Salamat Lord nga ikaw sangpita ako ninyo ug ako magatubag kaninyo ug magapakita og perfume ang utang mula pa ninyo ibalik.
Lord God, nag-ampo kami sa among nasod, especially sa Pilipinas, O Diyos. I-bless, Lord God, ang among Pangulo, ang among Presidente, nga doon siya yung mga desisyon o bagay siya kaalam sa Ginoo pag lumala ining panahon sa krisis sa among nasod, O Diyos. O krisis kalimutan karon. Bisan pa, Lord, ang tanang mga pangulo sa mga churches, O Diyos, mga pastors, mga evangelists, Lord God, mga teachers, bisan pa, Lord, ang mga kanang Ginoo na magsasangyaw sa imong mga pulong ng ampo ko, Ginoo, imong dasigon kami kanan, Ginoo, natagaan mo kami kaalam, O Diyos, at saon ang mga pagdasig sa punto sa uban ng mga kaisunan. Lord, salamat, bless, Lord God, padayon kang mamuhat, Ginoo, sa tagsa-tagsa na mga kinabuhi. Padayon kang proteksyon, Ginoo, sa among mga panimalay. Salamat, O Diyos. Salamat, Lord God. Nga niya uban karon na nagalantaw dito na broadcast, doon ay mga gibati silang panglawas, Ginoo. Lord, nag-ampo kami sa imong healing power, O God. Ito kami nga by your stripe, O Lord, we are already healed, O Lord God. Na ayon na kami, Ginoo, tungod sa imong mga labo dito sa cross. Lord, dalaygon ka, Lord. Salamat, Amahan. Salamat, Ginoo, nga mutuo kami. Ikaw mo'y dapit ka na mo, Diyos. Ikaw mo'y among dalampanan, Ginoo, sa panahon sa mga kalisdanan. Imo kami pagatiyungan. Yes, Lord God, bisan pa among makisunan karon sa dapit sa Lumagiti o sa kanan, Ginoo, na naabot o nagsudong ng mga broadcast. Nagampo ako, Lord, nga imong hikapon ang tagsa-tagsa, Ginoo. Imong ipalantay ang imong milagro, ang imong gahom, O Diyos. Healing power, Ginoo, in the name of the Lord Jesus Christ. Lord, narayon ka sa katapusan, bisan pa sa among gambit din sa bayawan. We bless, Lord God, ang tanan, Ginoo. Salamat sa imong protection, Ginoo. Na kining mga virus, Ginoo, magikadlukan sa tibuok kalibutan, Lord. Amo kining gisulti, Ginoo, nga mahanaw, mga matay kining virus, Ginoo, tungod kay ikaw, ang Diyos, nga among gisaligan, O Diyos, sa tibuok namong kinabuhi. Lord, among kang gilibak, niling ngayon na karon, among kang giday, among kang ipasalamatan. Lord, mamuhat ka sa tagsa namang, Ginoo. Lord, dalaygon ka sa katapusan. Among ibalik ka nimo, Dios, among i-claim karon, Ginoo, among i-declare, Ginoo, ang kaayuhan, among i-declare ang imong protection. Og salamat, Lord, sa mga anghel nga busy karon, Ginoo, sa pagbantay sa tanan nimo mga kanaka nga nagduaw kanimo. Lord, salamat naman. Dalaygon ka sa katapusan. Lord, among ibalik ka nimo ang tanang lungog, tanang himaya, pagdaig ug pagsimba sa ngalan ng Banal sa Kristo, among Ginoo manluluwas. Amen. Salamat kayo sa inyo pag-join namo karon, and we really thank you for those prayer requests nga wala na mo nabasa mo. Be assured nga amo yun ang i-pray, tanan yung comment or na-send ninyo. We will pray for each and every one of you. Dunay usa ka awit nga kung ibilin ninyo Tagalog ni karaan kayo. Unang panahon sa aklat ng kronika, matatagpuan isang hari ng bulang, takot sa puso kaya ng sinuman, ngunit walang pag-aalinlangan. Siya lumuhod, tumawag kay Yahweh, kanyang idinulog ang kalaban niyang kay David. Diyos ay tumutunan sa kanya'y sinabi, sapat wag kang matakot. Sila'y nagayon na sabay na nagpupuri, lahat ay sama-sama pati na ang hari. Diyos ay Ising na bayan, tayo'y mag-aisa. Oras na laan, huwag nang sayahin pa. Magpakatatag at manalangin na kay Jesus na siya tanging pag-asa. Amen. Praise the Lord. Gising na bayan, tayo'y magkaisa. Oras na laan, huwag nang sayahin pa. Magpakatatag at manalangin na kay Jesus na siya tanging pag-asa. Gising na bayan, tayo'y magkaisa. Oras na laan, huwag nang sayangin pa. Magpakatatag at manalangin na kay Jesus na siyang tanging pag-asa.
siya ang tanging pag-asa. Nalimot ng lyrics dugay na kayo. God bless and see you sunod na broadcast siguro Domingo, but maybe we will have some live pod within the week. Depends. But thank you so much. God bless and we love you. Love you.